Upat ka mga butang ato ang tunan karon mahitungod sa mga pamaagi aron madawat nato ang pulong sa Dios sa ato ang kinabuhi. O diri nato makita sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 19 kapitulo 27. Dili ta magdugay. Unang-una ang mga pamaagi aron madawat nato ang pulong sa Dios sa ato ang kinabuhi. Number 1, andam kanunay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mabasa nato ni diri sa 19 nga nagaingon ang pulong sa Ginoo, minahal kong mga igsuon timan ikini. Kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madali dalion sa pagsulti o dali nga masuko. So mga Kristohanon, kung mingon ganitag andam sa pagpamati. Every time nga naay magwali sa pulong sa Dios, magatudlo sa Sunday school, Bible study, sa matag panahon nga naay motindog sa tunga aron sa pagdala sa pulong sa Dios, kinahanglan andam ka kanunay sa pagpaminaw. Kay importante ang pagpaminaw kay kung dili kayo nimo makuha ang pulong sa Dios, maglisod ka ug apply sa imong nga kinabuhi. Ang resulta, dugay ang imong pagtubo isip usa ka Kristohanon. Number 2, mapainobsanong kasing-kasing sa pagdawat sa pulong sa Dios. Nga aduna kay mapainobsanon nga kasing-kasing sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Ako ang basahon diri sa 21. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotan nga buhat og dawata nga mapainobsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyo sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. So klaro kayo ang balaang kasulatan nga nagaingon no dira sa 21 nga dawata nga mapainobsanon ang pulong nga gitisok sa Dios. Naay mga wali nga ato ang madunggan no nga sakit kaayo pero ato ni siyang dawaton. Dili tungod kay wali sa pastor kundili mo ni siya ang pulong nga gitisok sa Ginoo sa imong nga kasing-kasing. Gitisok sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Kay kun mapahitason ka sa pulong sa Dios, dili lang ang pulong sa Ginoo ang imong nga nagpataas ka kundi ang Dios mismo. Pero kung magpaubos ka, buot pasabot nagpaubos ka sa Ginoo. Sa Ginoo mismo imong gipaubos imong kaugalingon at ubangan sa Ginoo. Sometimes no kung ay magwali nga pastor usahay malain ta, masakitan ta or masuko ta tungod kay naigo ta sa wali pero dili na siya mao. Ang makita nato dira ang balaang espiritu nagalihok sa imong kasing-kasing sa pag-rebuke or pagbadlong sa imuha aron ikaw mas magamit niya para sa iya nga kahimayaan. Number 4, kanunay nga pagtuman sa pulong sa Dios. Okay? Sa dihang nadunggan nimo ang pulong sa Ginoo, gipaminawan jud nimo ang pulong sa Ginoo, and then imong gidawat sa imong nga kasing-kasing nagpaubos ka og imong gidawat ang pulong sa Dios. Ang ikatulo mao ang pagtuman kanunay nga pagtuman sa pulong sa Ginoo. Dili lang kita nagapaminaw kundi nagatuman gyud mga kaigsuonan. Mo nang gingon diri sa 22 paingon sa 24, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon tumanak kini ang mamati sa ihang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga nanamin og makakita sa ihang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inig pahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. So importante ang pagtuman. Mao gyud ni ang gusto ipabuhat sa Ginoo sa ato ang mga Kristo sa ato ang kinabuhi. Mga Kristohanon, tumana ang pulong sa Ginoo. Ikaw pat, pag kinabuhi sa tanan nga natun-an gikan sa pulong sa Dios. Pag kinabuhi sa tanan nga natun-an gikan sa pulong sa Dios. So basahon ako diri sa 26 paingon sa 27. Kun may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila. Buot pasabot mingon tag relihiyoso makita nimo nga nagsimba, nagapil og prayer meeting, nagaampo, nagabasa sa Biblia. And then, ingon pa diri apan wala magpugong sa iyang dila. Okay, so buot pasabot wala niya kinabuhi, no? Ang pulong sa Dios wala niya kinabuhi. Walay kapuslanan ang iyang tinuuhan og naglimbong siya sa iyang kaugalingon.
sa 27. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga biyuda. So pag-atiman sa mga ilo, buot pasabot, ilo ug mga biyuda buot pasabot kadtong mga nagkinahanglan. So pag kinabuhi sa pulong sa Dios, makita ang gugma sa imuhang isig katawo. Labaw na ang gugma dinha sa Ginoo. So padayon ta sa pagbasa. Sa ilang kalisod og ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa ngilad sa kalibutan. Okay, dili kabulingan ang kaugalingon sa ngilad nga kalibutan. So mo nang ato ang makita diri no mga kaigsuonan nga pag kinabuhi sa tanan nga natunan, makita sa mga tao sa imuha nga palibot ang pulong sa Dios, ang pulong sa Ginoo nga imuha nga nadunggan, nga imuha nga gidawat, nga imo nga gituman. So makita. Usa kita magpadayon ato sang i-summarize ang ato nga natunan karon ang mga pamaagi aron madawat nato ang pulong sa Dios nga malipayon sa ato nga kinabuhi. So ang mga pamaagi, una, andam kanunay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ikaduha, nakay mapainubsan nga kasing-kasing sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, kanunay nga pagtuman sa sugo sa Dios. Ikaupat, pagkinabuhi sa tanan nga natunan gikan sa pulong sa Ginoo. Okay, so ang pangutana karon, nganong kinahanglan man dawaton nato ang pulong sa Dios sa ato nga kinabuhi? Nganong dawaton man gyud nato ang pulong sa Dios nga malipayon sa ato nga kinabuhi? So naitulo ka butang pud ato ang tunan karon, dili ta magdugay. Una, aron makalingkawas kita sa dautan nato nga kinaiya. Okay, so aron makalingkawas kita sa dautan nato nga kinaiya. Ingon pa diri sa 21, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan og daotang buhat og dawata nga mapainubsanon ang pulo nga gitisok sa Dios. So duha ka butang nga ato ang gibasa karon, duha ka mga pulong. Una, isalikway. Unsa man ang isalikway? Ang dautan nato nga batasan. Ikaduha, dawaton. Unsa man ang dawaton? Ang pulong sa Dios, ang pulong sa Dios. Mga kaigsuonan, kung dawaton gani nimo ang pulong sa Dios sa imong nga kinabuhi, masalikway gyud nimo sa hinay ang mga dautan, ang mga ngilad nimo nga mga batasan kung dawaton nimo ang pulong sa Dios. Pero kung wala nimo isalikway, kung dili gani nimo isalikway ang mga ngilad, ang mga dautan nimo nga batasan, dili gyud nimo madawat ang pulong sa Ginoo nga mapainubsanon. Dili nimo na madawat sa imuha nga kasing-kasing. Dili na pwede mag-uman ang duha, no? Now, pangutan na imong kaugalingon, nganong naapaman ko'y ngilad nga batasan karon, nganong daghan pa man kog ngilad nga batasan karon. Siguro ang tubag mga Kristohanon tungod kay gipili lang nimo ang gusto nimo dawaton nga pulong sa Dios, gusto nimo tumanon, pero ang pulong sa Ginoo nga ato ang makita diri. Ato ang makita nga kinahanglan tanan nga nahisulat sa balaang kasulatan ato nga dawaton sa ato nga kinabuhi. Okay, so number 2, nganong kinahanglan man dawaton nato ang pulong sa Dios aron madawat nato ang mga panalangin sa Ginoo, panalangin nga gikan sa Dios. Diri sa 25, ingon pa diri sa 25, apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan. Unsa man ang kasuguan? Yes, pulong sa Ginoo. Nga naghatag og kagawasan sa mga tao nga magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton, kay dili man siya kutubra diha sa pagpamati. So panalanginan sa Dios ang iyang pagabuhaton. So mga igsoon, nagaampo kita nga ang Ginoo maghatag sa ato og maayong panlawas nga panalanginan sa Ginoo ang ato ang kinabuhi, ang ato ang pamilya, ang ato ang mga negosyo, ang ato ang mga kaumahan, ang ato ang trabaho. Ginaampo nato na sa Ginoo, pero ang isa sa sekreto sa panalangin sa Ginoo, panalangin sa Dios, naa sa iyang pulong, naa sa iyang pulong, pagdawat sa pulong sa Dios, pagkinabuhi sa pulong sa Dios, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pagtuman sa pulong sa Ginoo. Mo nang ato ang makita kung buhaton nato na ang Dios, magabubo sa ato ang panalangin, labi na sa kalinaw, sa gugma, sa kalipay sa ato nga pamilya. Ikatulo,
aron malikay kita sa pagkadautan sa kalibutan sa 20 city. O sa giingon dira sa 20 city, alang sa Dios nga mahan ang putli ug matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. So ang kalibutan karon mga kaigsuonan, ngilad na gyud kayo, pangit na gyud kayo. Atubangan sa Ginoo, atubangan sa mga Kristohanon, ang katudluan, ang mga pamaagi, ang mga sistema sa kalibutan, pangit na gyud kaayo. Kung wala kay background gyud sa Biblia, kung wala kaayo kay kahibalo sa pulong sa Dios, madala gyud ka sa kalibutan, madala ka sa kalibutan. Pero kung ikaw Kristohanon nga ginadawat nimo ang pulong sa Ginoo, bisan unsay mahitabo sa kalibutan, magapabilin ka sa pulong sa Dios, magapabilin ka sa Dios mismo. Magapabilin ka sa Dios mismo nga magkinabuhi ka supay sa iya nga kabubuton. Salamat sa iyong pagpaminaw, ang dungog himaya sa Ginoo lang yun. Dalaygon siya sa walay katapusan ug ang Ginoo magapanalangin sa inyo hangatanan.